Hello, welcome to my vlog. Ito kami sa Kogon Market. Charot. Kogon Market. Nangkay mi guys. Kay wala mi short pan. Wala na maigo sa mua guys. Kay ginuok ko. Papablatter mi kagirip ko guys. Guys, ang kay si sang magsukay. Ginuok ko guys. Kay papasubscribe daw siya. Hi vlog, you can Nice siya oh. Uy, naasa naman tayo paingon sa atong sa lugaran. Guys, manabok daw mi guys. Mamatay mi karon na ebidensya guys. Pilaram. Magkuhan na siya, dahil na siya rambutan. Pila? Mahal kayo yung rambutan, tag 80. Kadlok ba guys? Tita Dax. Kada ka, sila ko. Yes. Guys, mapablatter mi sa police station. Kogon Market PS3. PS2, PS3. Yes. Yes guys. Please subscribe to my YouTube channel. Yes. Ang ganda ako.